Bakit? Nako, nakagbrigadan. Ngapan ka? Kinaldawin niyo pa yung Jerilok. Gaya mong kami na itugot. Ay, nana, wait lang. Apay, Aldawin. ato Jane, saganak na lupot mo? Winito ato din sa ganong alupot ko. Na? Apay, Naanas atak eh. hindi problema tiki bagay kumit niya. O, met. O, Lalong samit nga. pati ati ka lugong iso din sa ganang nga paglupot ko nga pa nagbrigada. Apay niya Ay, problema. sa rimorti lalong ti kinatarakim. Ay namin niya. Sika nang isagsagana dito eh. Ni, Apay, ingka sukatan. isi kami nang isagana. Ingka sukatan. Hangka panagbibigadan na ito suot mo. Apay niya problema kisi kami kinang isagana at lupot ko. Wingarod, taamukit ko ah. Ay tadi ka alasan nga polo mun ki taamukki mga kotano mabawasan miti. May katan mi basit ti kinatarakim ko nakuma. Hamit tanan lalo mit nga rimorti kinatarakim. Nya di ka pegyaman da rumor mit. Ay nga mabalin ta sigurado man ninti kita dati komnya. Tsaka brigada ka polo suot mo yung kasukatan. Di sika lang tinang isagsagana tuwin. Paikat mo maninin. Kaya pa ang kupeplinan siya gardetan kita mo ka mga tanong mabawasan lang nga basit atakon ko ma. Ang kasukatan. Nya atang asawan. Ang kasukatan. Kita man ni ay tikal kalugong mo ni kaslan ni Coco Martinin. Ano ni? FPJ. Inat asawa nakpalor no kasta. Namumit ka Ata na mo. garti madigiti kwa. Lalo nga gumapo ka gayam gintin sa ganak nga lupot. Mga kapaasar di kasi ngamin napay gamintan na asawa nakti ataraki unay. Nya di ka pegyaman mit ta. Kim! Sigurado manin apan Ay kastoy latang. Kaya Madigarod. mabaling kami nga sumurot no kayat mo. Ayan ko kahit sumurot. Kaya pwede ka ngayon sumurot. Pagbalin ni daktoy, bagalan tuman nga kasla nakatulungin. Bagalan tuman nga paspasalinak ya. Bagalan tuman nga kasla katulong ako. Nyami ata nga pagpanpanunot mo. Kita mamingamin ni. FPJ ko naman. Amin nakakalugong mo ni. Ang kasukatan na talupot mo, mas balang ka ang panin. Aldawin bagit. Hangka nga mapanin. Nyami ata nga bisagana ka tilog. Sagsagana ati lupot ko tapos si babawin. Madigar nga kwa ni. Lalalo kagar nga timair. Nya okay atan bagit. Okay, met atin. Saan nga mabalin ang kasukatan? Dinaldawin no. Naagara tilupot mo. Ay, saan bakit atin? Madikon. Ati ratan. Ito na. Sukatak garod. Ati ratan. Nyami atan. Nyamit tinin. Dito nga minti kung kunakon nga nakasasawak ti nakatatair la unay. Nyamit tit.